Gentry, naunsa man ta diri ah? Kay numdum ka katong giingon ako Agent Boyet nga naay usa ka kanang retired nga agent pero bagtik kay sa unang panahon. Paminaw nako na siya idea ng baril nga imong ginagulit-gulitan karon. Mao ba? Kinsa man ang tawanan na Gentry? Mo gani atong atuon karon Agent Boyet. Tigulang na ni pero taas gapong ipangutok. Mao ba? Andam na ka? Andam na. Takay init na. Tara. Tigtil sa mana. Galas go Gentry. Grabe tiguang na pero gabal-pal pa. Pagapon. Kinsa mo? Ah, boss agent. Agent 3. Agent Boyet. Hey, Gentry. Kamu rin na. Dali mo. Sulod. Ah, sige, sulod na ta. Sure juga Agent 3 na mao nang tawanan ang pinakabagtik sa unang panahon. Mao na Agent Boyet. Nag-retired lang. Unsay mga tuyo yo diri mga agent. Boss agent. Kita kaning baril. Ndaw. Tara boss. Bastos ka Ay, sorry boss, sorry boss. Unsa man na Agent 3? Sisa na boss. Unya boss agent. Unsa imong maingon? Na. Wa ko'y makita. Galas gaw tawanan. Sabi na ubaon na. Ay, boss, boss agent. Boss agent, boboto, boboto. Na ko'y idea kung kinsa tag iya ng baril. Kinsa boss agent? Gusto na mo mahibalan. Dugay na kayo nga panahon nga naapog ko'y kauban nga agent pod. Nga ang pangalan niya mao si Kintoy Senior. Kung senior boss sa ato pa, napay junior. Bright! Bright, agent Boyet, bright. Tama ka, maong ang tag-iyaan ang baril ang iyang anak nga si Kintoy Junior. Ay! Tama yun! Ang tagihan ni mo yung anak na si Kintoy Junior! Mao gani Agent 3, puro nagbalik-balik na ta. Mo rin, pareha din, no? Kaya nga, overwhelmed na po ko. Before ko magpadayon, magkapisa mo. Ay, salamat, boss agent! Kapido. Ay! Pasensya na, dili makita. Boss agent! Ay, kami na lang. Asukan na lang, asukan. Pareho ko sa asukan, boss agent. Gunitig tarong. Gunitig tarong. Dari, boss! Ay! Gunitig tarong kay para masumoy. Taro nga boss. Boss! Agent 3, guniti ang kamot kay Duagan kayo. Agent guniti na. Ay! Padlock ba aning mga pidri, ay? Kaunsa naman ni, mura naman ni nagmasag harina. Galas gaw. Pasensya naman mo kay tiko ang lamang ko. Kabalo man ni boss agent, nagingon na lang unta ka. Yagos ka pi. Uy! Tama na, boss agent. Tama na. Pasensya na yun mo Ay sige ra boss Agent, why problema? Diyos, gusto mo, Diyos. Ikaw, Agent Boy. Gus, dili koy. Dili lang, boss agent. Agent 3, pangutana og dugang nga impormasyon. Mao gani, mangutan ako. Boss agent, kinsay tagiyani nga baril? Galas ko. Ay, wait din mo. Boss agent, mangunta na migdugang nga impormasyon sa imuha. Ang anak ni Kintoy Senior, dili lalaki. Ha? Galas gaw. Ang gusto sa bata, dili usil. Barbie ang iyang gusto. Ha? Barbie? Left, right, left, right. Bata pa kay ko ba? Gwapo na kay ko. Kapakla gitu, mana kay samahan? Right, left. Mangurot man ka cool. Ay sig binayot dra ka junior ka. Junior, di pwede may mong gwapa. Sino nung takanot? Kita junior.
imo na ni. Gihatag ni si mong papa. Dili ko na ay kahatlok ana. Oh, ay pag-arte-arte. Ay kahatlok ani oy. Namatay mong papa sa misyon. Mo na iyang pamana. Papa. Mo nang pagtinarong na. Condolence. Sama na si Papa, di ko ka nagpusil. Lagot kay tagaan di ko nagpusil. Saan ako ni ha? Ay, kabalo na ko. Attention. Right. Nagpadayon siya pagkasundalo. Ang iyang ranggo karon, Sergeant. Agent Boyd, walay laing sergeant sa ato ang grupo. Si Sarge Kintoy lang. Maugid. Pasensya gyud ang Kintoy Junior. Kailangan na to. Imbestigahan pa kayo, Agent Ray. At tuon na to. Tuon na to. Boss Agent, asa ka? Malibang sako. Nakakaya sigaw! Malibang! Nga, Agent Ray, uy! Si Sarge ang ginatumbok niya! Yan ni Agent Boyet, pero dili ta magpakapante, Agent Boyet. Mao gyud Agent Ray. Kailangan nato tanawon, pangutanon nato si Sarge. Basin mangita sa tag, ebidensya. Ebidensya Agent Ray. Pagilis! Sige! Nakotaron. Tara. So mga ka-agents no, mo yung gito'y nahitabog. Yato yun na mo tong katungkaraan na kayo nga agents nga nagtrabaho nga bagtiki sa una, tigulang na dyo kay siya. And then nakabalumi kung kinsa yung ginapasabot. Mo gyud si Kintoy Jr. Pero amo sag yung klaruhon kung mao ba ka ni si Sarge Kintoy. Kay wala may junior sa pangalan niya nga Kintoy. Klaruhon na mo ni, mangita pa mi og kanang tarong nga ebidensya kung siya gyud ba. So watch out sa sunod nga episode. Kami ni Agent Boyet amo ang i-confront si Sarge, no? Confront mo si Sarge Kintoy. So abang lang mo pag siya gyud ako jud ang tulubago ni Sarge sa agency. Muna atangin ninyo mga ka-agents. Daghang salamat sa pagsubaybay. Subscribe for more.